Naglisod ba ka sa imong kagwapo? Well, wala. Ang lisod, kanang nakay gusto paliton pero wala kay kwarta. At ang hirap magpapanggap pa ba? Well, ang imong pangutana akong tubagon. Since birth, wala akong naglisod sa akong kagwapo. Kay matud pa sa doktor na ako'y anting-anting. Pagkuha niya sa kuha gikan sa tiyan sa akong ginikanan, nakaingon gid siya, wow, it's amazing. Itsuraan daw ko. Wapo ko. Sukad sa pagkabata pa lang. Mao nga, wa ko naglisod sa akong kagwapo. Muna ikaw, kung gwapo ka, ayaw huna-una ang kalisod. Sama na ko, wa ko naglisod. At ang hirap magpapanggap pa ba ako?